Unsay mahitabo kung manghilabot kitag mga butang nga dili ato ug gisalig lamang kanato. Sa dito pa ko sa Malay-Balay, sa kabuntag, natingala ko kay yun ang working sa Bishop's House na nangita ni mo, Father, alas 6 sa buntag. Na nangita sa imo, Father, babae. Wow. Alas 6. Mo pa'y pagtuyhakaw o kana bitang mo pa'y panghilamos, ana. Ikaw mo ba? Ya, pagtan-ang pagawas nako, naka-ID, government employee. Okay? Familiar nga dagway sa simbahan. Manimbahay. Te, good morning, te. Kaya ito, te. Father, good morning. Pautang ako, Father B. Wow. Monday morning, alas 6, mangutang sa pari, pagyo. Nga naman, ano may nahitabo? Surprise audit, Father. Nga. Treasurer's office, yaga trabaho. Surprise audit. Ko nga, normal man nga trabaho sa gabi sa audit nga. Surprise gani kay dili mo sultihan para tanawon kung tarong inyong trabaho. Nakagamit lagi ko, Father. Wa ko'y itapal, nang hilabot siya sa kwarta, nagisalig sa iya, wa sa ikatapal karon. Father, kung masakpan bito, Father, kiduha ko kabulan, may trabaho, may benefits. Nabay, ko'y gamay nga bata, Father. Mao. Karga konsensya na ko. Kung di ta kapahuslon karon. Sala na ko. Wala kay sweldos, duha ka bulan. O wala kay pangsuporta sa imong anak. Kay masakpan ka. Ingko sa iya, niya, so, di nagid lagi pa, di nagyud, mausap pa, dili nagyud. Magsuon atong ebanghelyo karon naghatag kan natok simple kay nga giyas pag kinabuhi. Lucas 16:10. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. Kinsa kadtong libungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Simple, no? Di na kinahang batbaton. Di na kinahanglang batbaton. Katong bayhana nga may anha sa ako, no? Klaro kaayo siya nga dili siya masaligan sa kwarta. Kaya nga, no? Gamiton niya, bisag dili iya. Membro ni siya sa mga taong maingon, gamiton tana, taplan ra bitaw. Gamiton tana, kay taplan ra. Sakto? Wrong. Hanggang langit. Kabalo mo na ako yung simple nga rule sa kinabuhi ay. Ako makasasala, sa laypon, sama ninyo, nakigbisog diha sa kinabuhi, isip mga taong huyang. Pero na ako'y rule sa kinabuhi diha sa paggamit ng kwarta o butang. Kung ako, why magbuot? Kung dili, ako, nadili. Dili ko kabuot-buot. Okay? Kung akong kwarta, pinalit nga ballpen, ako. Pero ballpen sa opisina, papel sa opisina, pwede dadon sa balay? Dili. Ano naman, di ba na imo? Iya man as gobyerno. Paper clips. Paper clip, pero man pa din. Pagamit lang na ako sa akong anak, kaya module nga iya. Mo?
So kanus apa ba manahimong personal supplies ang government supplies? So muna istoryaha ba? Di ka masaligan sa usa ka buok papel o paper clip sa opisina, masaligan ka sa dagkong mga butang? Ing nako. Pila ka grupo na bungkag, BEC, dayong, kay ang gisaligan sa kwarta, naghilom-hilom ra po gamit sa kwarta. Pag ingon pila na ang atong kuan din na, naara lagi. Pagkagabi, di nakatulog kay sus pastilan. 20 na lang nabilin sa among dayong. Ahak akong itapal adto. Kita ninyo? For some reasons na imbento ang sa gani, kooperatiba na pwede makaloan. Lending natin BCLII aron makahulam. Gusto gikagdali, malagi kanang 5-6. Naabuso kaayo sa interes. Kapoy magudpader, uy kay naapay mga form, fill out ka pa ani, then mga 2 government ID, mga IDs, kapoy, gusto tag shortcut. Kinahanglan ka kwarta, ay nauo ka ng atong kwartas kapunungan, gamitan lang tapli lang. Wow, very good. Wrong. Ang dili ato, bisag kanus apa, dili ato. May paymagot man ta, magbaklay ta, kaysa gamiton ta ang kwarta nga dili ato, bisan pag piso 5. Gamiton way pananghid, ing nako, unsay tawag? Kawat. Mogamit tag ballpen, papel sa opisina, dili ato, gamito nato sa personal, unsay tawag? Kawat. Tawagon ta ang puti nga puti, tawagon ta ang itom nga itom. Ang ato, ato. Ang dili, dili. Mang dili ta makabuot, buot. Maigsuon, kung dili kita masaligan sa kwarta nga mahurot bisan unsa kadaghan, dayon biyaan ta kung kita mutaliwan. Mahimo kaha kitang angayan sa tinuod nga kinabuhi nga wala na'y katapusan. Kwintaha, igsuon. Apan kung masaligan kita sa mga butang sa kalibutan, bisan pag paper clip o staple wires. Kung masaligan kita sa mga butang sa kalibutan, nan, dakog puruhan, nasaligan kita sa Diyos sa mga butang langit nun.